So what's up mga kamananap, sunada ta karon sa Malaybalay City, Bukidnon, kay atong pagasaksihan ang ilang paghimuon na street dancing para sa Kamulan Festival 2025. So alas 5 pa lang sa buntag nakita nato nga nagduot na gyud ang mga tao mga idol, paunhan na ilang ta sa area diring dapita para makita nato ang ilang pinakanindot na presentation. Pero bisag naabtan ta sa kainit sa adlaw, dili jud ta magmahay tungod kay nindot kayo ang presentation nato makita karon diri sa Kamulan Festival 2025 mga idol, diri lang sa Malaybalay City, Bukidnon. Kini nga event ginadayo jud nino sa lain-laing municipality diring dapita tungod kay nindot kayo. Isa na ko ana nga nagatang jud ana ilahang gihimong Kamulan Festival karong adlaw mga idol. So ato nakita diri mga idol ang upat ka municipality no nga nagperform ug pagkatsada na lang jud. So mao kini ang municipality nga nag-atin nila street dance no, giunahan kini sa Valencia City, gisundan sa Cabanglasan, dayon Libuna ug ang Malaybalay City mga idol. So kung ikaw makatambong sa Kamulan Festival 2025, dili jud ka magmahay tungod kay tsada kayo ug perti jud ka nindot. Maunang kamo laagan ninyo ang Kamulan Festival kay perti jud ka tsada ug dili jud mo magmahay diring dapita. Happy Kamulan Festival sa Malaybalay.